Tuig 2018, pinaagi sa ordinansa, namugna ang auxiliaries and medical program for individuals and needy generals kon amping. Gimugna ang maong programa aron mapasiguro ang paspas ug nindot nga paghatod sa serbisyong panglawas sa mga generals, hilabi na sa mga kabus ug mga way higayon nga makapa-ospital. Tabang pinansyal kini nga gimugna alang sa tanang mga lumulupyo sa General Santos City. Sa kapinupat ka tuig na nanerbisyo ang opisina sa amping, karong tuiga, hagit nilang ginaatubang ang mga utang o mga unsettled balances gikan sa miaging administrasyon. Matud pa, wala pa maproseso sa amping dyansan ang mga statement of account sa pipila ka mga ospital. Rason nga adunay ospital nga napugos og balibad sa pagdawat og mga guarantee letters gikan sa amping. Ug usa na diha ang Jansan Medical Center o GMC. Sa pakiginabi kang Kevin Paul Palaka, ang Assistant Director for Hospital Operation and Patient Support Service sa GMC, gibutiag niya nga sugod miaging simana, wala na sila midawat og mga guarantee letters gikan sa amping. Tungod usab sa kapin 6 million pesos nga unsettled balances paniini sukad 2021. Dugang pa ni Palaka nga aduna pay gagmayng mga unsettled balance ang giingong opisina sulod sa tuig 2019 ug 2020, apan dili susama kadako sa kasamtangang tuig. Under our prevailing MOA, maganda kasi yung ano ng amping, ang goal or objective ng program, that is to help the indigent patients, of which Jensen Med is also committed to, knowing that our immediate community is surrounded by most of indigent generals. So we accepted it. However, since ongoing ang pag-transfer ng power following the recently held local and national elections, the management decided to temporarily hold muna yung pag-accept ng guarantee letters pending the settlement of accounts and reconciliation of the LGU's account here. Kasi yung rough estimation na 6 million that covers 2021, if I am not mistaken, up to this year. Yes. And hindi ko lang alam yung updated na report from finance, but last time we check, meron pang mga 2019 and 2020. Pero medyo kaunti na lang din yun. Oo. Siguro, mga hindi bababa na siguro sa 15 guarantee letters ang hindi na talaga namin pinapa-accept. And hindi naman yun siya refusal talaga na wala na kami pakialam sa pasyente. No? But we try to divert them to another agency that can give them. Gipahingusgan usab ni Palaka nga dili sila anti-poor nga ospital. Parte lang sa ilang trabaho ang igo nga pagbalibad sa mga guarantee letters aron dayon mo comply ang amping ngadto sa ilaha. Gipaklaro usab niya nga ang GMC usa ka pribado nga ospital nga walay laing ginasaligan nga suporta gawas na lamang sa mga pasyente. Our resources, our supplies and everything are also dependent on that collections we're getting from the patients, kasi private entity kami. But to answer the hearsay na hindi na kami nag-accommodate ng mga indigent patients, no, we actually have most of our patients here are indigent, kasi nga because of our location. And in fact, we keep on partnering on different agencies, government and non-government, to help these indigent patients. But as to refusal of indigent patients, no, we do not do that. We accommodate indigent patients in as much as we can, and in as much as the facility will allow. I mean to say, when I say allow, yung capacity ng hospital, because we only have, a certain level or a number of patients to cater to per DOH license. Sa pikas bahin, gibutiag ni Marites Dapidran Ambuang, ang labaw sa amping dyansan nga ilahan nang ginaproseso ang mga unsettled balances ug sa pagkakaron, upat pa lang ka mga ospital ang gakumply sa mga statement of accounts. Wala usab na anticipate sa amping ang pagbalibad sa GMC sa mga guarantee letters. Sa kasamtangan, anaana sa accounting ug city budget office ang pagresolba sa unsettled balances nga kinahanglan bayaran sa syudad. Nag-stop si GMC is because sa dati pa ni nga utang.
ongoing ang amo ang pakipag coordinate sa GMC. Nahatagan mi og time kay tungod kay giasikaso naman pod ang mga documents pod. Naka-release pa mi pero late na mi na-inform na nag-cut off sila. I-cut off nila. Wala na mo na anticipate ba na automatic sila mag-cut off kay ang ilang kuan sa amua is anytime. So far sa statement of account ni AMPI ani GMC, they have 6 million. Ongoing naman ang pag-process sa tanan ng mga payables. Okay. Pero ang ato amang good sa amuang side makahibal makasabot jud mi sa GMC it's because nagabot siya og 6 million which is sa amuang sa MOA nila only 300,000 lang ang limit per ano dapat mag-bill na sila. Nalangay ang maong transaksyon og pag-settle sa mga obligasyon sa gobyerno tungod usab sa pag-reorganize sa mga empleyado og opisina. Ginalauman nga maproseso na ang tanang balanse aron igo na nga makater ang tanang mga tabang pinansyal. J. Mark Canlas, Brigada News.